Unsay timailhan sa panalangin nga dili kinigikan sa Ginoo? Igsoon ang timailhan sa panalangin nga dili gikan sa Dios. Mao ka nay hinungdan nga ikaw wala nay panahon sa Ginoo. Mao ka nay hinungdan nga molayo ang imong relasyon ngadto sa Ginoo. Ug mao ka nay hinungdan nga wala na kay panahon ngadto sa Ginoo. Gibisi na ka og maayo sa panalangin nga naa kanimo. Igsoon dili ka na panalangin nga gikan sa Dios. Kung dili ka na nga panalangin, gigamit ka na sa demonyo aron malayo ang imong relasyon ngadto sa Dios ug wala na kay panahon ngadto sa Dios. Igsoon ang tinuod nga panalangin nga gikan sa Dios. Bisan pa og gibisi ka niya na nga panalangin, apan ang imong relasyon ngadto sa Ginoo mas musuod pa ug mas may panahon pa ka ngadto sa Dios. Bisan unsa ka kabisi igsuon, aduna kagayoy panahon ngadto sa Ginoo. Dili gid nimo wad-on ang panahon nga para sa Ginoo. Mas mudako ug mulig-on ang imong pagtuo ug mas mudasig ka sa pag-alagad ngadto sa Ginoo ug mas magkaduol ka ngadto sa Ginoo. Kana ang tinuod nga panalangin igsuon nga gikan gayud sa Dios. Hinumduman nato igsuon nga ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Mateo 7 bersikulo 8. Kay ang mangayo hatagan ug ang mangita makakaplag ug ang manuktok ablihan. Igsuon kana nga pulong sa Dios. Iya gayud kanang ihatag sa mga tao nga matinud-anon ngadto kaniya, matinud-anon nga nangayo ngadto kaniya, matinud-anon nga nangita ngadto kaniya ug matinud-anon nga nanuktok sa dughan sa Dios. Igsuon andam ang Dios nga mohatag ni ana kung ikaw matinud-anon ngadto kaniya. Apan bantayi igsuon ang panalangin nga moabot kanimo kay basin diha giilad na ka sa demonyo ug dili nagikan sa Ginoo. Hinumdumi igsuon nga ang tinuod nga panalangin mas muduol ang imong relasyon ngadto sa Ginoo ug mas muinit ang imong pagtuo ug pag-alagad ngadto kaniya ug dili mo hinungdan nga ikaw molayo na noon ngadto sa Ginoo. Amen. God bless sa tanan.